Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Charity, 28 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mata. Aron niyo sabdan, sugdon ko sa diyang magsigi ko og tan-aw sa mga salida unya maabtan kog kadlawon. Ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Charity. Alas 2 na mas kaadlaw, nagyapon ka mato? Ay, na ako'y gitanaw nga kay drama maoy. Naibaw bitaw ka ma. Mamaora ni akong kalingawan kung day off na ko. Ay, mauman ka ni. Day off ni mo. Angay untang mo pahuway ka. Di kay magbinuntagay ka na hinoon. Permi na lang yun na ni mong gibuhat, ha? Ma, pasagdi lang sa good ko. Ay tingali bayag madaot ng mata ni mo. Ah, wapa man sad hinoon, ma. Kaan na to, boy? Lagi. Saon. Giling ko na naman sad na kong tan-aw duha ka adlaw ang K-drama. Wa kay pahuway? Nipahuway sad. Pero, maulagi. Inigmata, tanaw na sad. Hala, no? Adi na ko na ito, day. Mao na lang bayagid na kalingawan ako, ha? Kaysa mulaag ko. Kapoy pa, unya, makagasto pa gyud. Hinoon sad. Unsa man kuno'y makahilak anang gitan-aw nimo? Nga mihilak ka man? Wa maoy. Mutuho ra kong luha og kalit. Ang butoy nga nun ni. Di pa lang to kuno na gamay imong cellphone sa mga tabi. Kagahis ba yun mo uoy? Lagi ma. Charity? Charity, naunsa ka? Mabdos ka? Ha? Negative. Dili ko mabdos. Mama sad, uy, imo pag yun nagipadali-dali og anhi si Hans. Love, okay ra oy. Pagtawag sa imong mama nako, nabala ka sad ko kay abi nako doon sir ka. Maayo ng maniguro. E ba sino dyan daganan ka anak niya? Tita, dili mahitabo nga daganan nako sa Charity sa akong obligasyon niya. Pananglit na aman. Mahal kay nako si Charity, tita. Ug dili na nako kayang buhaton niya. Hans. Kung mao nga dili ka mabdos, ay naunsa ka man di ay. Ganong misuka ka man. Posible nang gikaboy na kaoy kasi kag pamuwaw. Bakit tarong pahuway? Onya for sure. Pasar-pasar o kaon. Sakto gid ka. Nya usahay pag yun, dili sakto sa oras akong tingkaon. Moan gani. Nga nagisip pa ka diha. Nagtuoroy kang maayo lang gibuhat nimo. Sorry na good day. Charity, tawag ka ni boss. Ha? Nga naman ko no. Boss. Oy, sabi ni trabaho ni mo. Nagkasayop-sayop man ning gi-encode ni mo. Unsa, boss? Tanawa ra gud. Ay, hala. Sorry, boss. I-review lang nila kong balik. Angay lang. Kay gisuluhan magtarong dinhi, maong tarungan ng inyong trabaho. Kunya naon sa manday? Sayop ang ako mga na-encode. Ha? Ngano man? Unsa may nahitabo, ha? Karon lang na masayop? Lately, manggod, naay sambol sa akong mata, pero mawawa raman hinoon. Katurog yung nga time nga nag-encode ko ani kay inigbasa na ako sa mga words. Kasagaran na yung usa ka litra nga
dili na ko makita. Kaya naa lagi sambol sa akong mata. Murabag naay part sa akong mata nga, hanap ba? Uy! Unsa? Nakasabaan gid ko sa akong amo tungod sa wa magkadimaon ako nga work. Tinuod man pud ang akong rason nga lately naay part sa akong mata nga hanap pero gibaliwa lang gito nako. Kay usahay kung ipiyong lang nako for pila ka minutos, mawa ra man sad. Pero naay usahay mudagan gid siya og pila ka oras. Unya magsige sad og labad ang akong o. Nya usahay magluha ang akong mata. Hangtod nga ni decide ko nga magpa-check up sa akong mata kay basin tuod sa akong mata gyud ang hinungdan. Unya, Okay raman ang imong mata, miss. Normal raman imong left ug right. mao ba, Dok? Okay, sige. Thank you. Ko love. Uy, kaso love, ang importante, naibaho ta nga okay rin imong mata. Waray problema. Pas mo ba yan ang imo love? Mga naingon anak ko. Mao lagi tingali, love, sa? Kaon lagi sa saktong oras. Bisan wa pa kagutuma. Ayaw man gyud nga mukaon ka sa saktong oras. Okay, okay. Okay, love. Salamat sa concern. Abi kay normal raman ang imong mata. Migara sa kagtanaw ang mga salida diha. Ma, limitan na ni akong kaugalingon, oy. Nag-set na kong oras kung unsa ra ko oras sa kutob mo tan-aw. Aw maayo. Abi na kog magbinuntagay ka na sab diha. Asa ka man iudto, ha? Sa karinderyan lang ta na. Sa atbang ba? Sige, pwede ra. Uy, ngano ka? Ay, kuan lang, murag, padong ito mga akong pananaw. Oh! Niya, murag ko malipong. Uy, magsyode, oy! Kakadiyat nga. Uy, ni pa yung mahod ka? Uy, Charity, pagtarong, oy! Nasad siya. Hawa sa man! Nasay part sa akong mata nga blur. Nga naman ni, oy. Kung magtanaw ko ni mo ron ba? Oh, Hanap ang pikas bahin sa imong lawas. Murag pag naay nag-ali. oh, ha? Ambi ko na imong matabi. Oh. Uy, wa may something sa imong mata. Hoy, day, pag-sure diha, oy! Nagpa-check up ko sa akong mata sa ikaduhang higayon, pero matod nila, normal raman kuno gihapon. Pero doon nagyuhigayon nga mukalit lang og tunga ang sambol sa akong mata, nga kumutan-aw ko sa usa ka butang, naagi part nga blurred. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, normal raman ang result pagpa-eye test nako, pero nganong naa may mga higayon nga dunay portion sa akong eyesight nga mukalit lang og blur. Unya ra ba mura kog kasukaon ug malipong ko every time mutunga siya nako. Ikaduhang pangutana, posible ba nga ang hinungdan ani kay magsigi ko og pasar-pasar og kaon? Maapektuhan ba di ang akong mata? Pero normal na lagi ang result sa akong eye test. Ikatulong pangutana, doon nasad kay kalabutan ang akong pahuway ini. Posible ka nga tungod pud ni sa akong stress. Ikaupat o katapusang pangutana. Kung ipiyong nako siya ang akong mata, doon na higayon nga mawa ra dayon o doon na sa higayon nga mo take gid siya pila ka oras unya mawa. Unya usahay pod, bisag piyongon nako ang akong mata, makita nako ang portion nga hanap. Unsa man gid ka ni? Pasagdan na ba ni nako? O doon na ba mo ikasuggest nga angay na kong buhaton ini?
palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Charity. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon ni Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Nga nagkadaghan na sa draba ug balik daghang kayong cases, Doc. Daghan na kayong cases. Unya ngadto sa atong mga otoridad, mga kapulisan, istriktuha ko no gamay kay katausan ako kapasinting interview last week. Ingon siya, Dok, sa among lugar, Dok, mura na may mo palit og Carmelito sa Cebu. Hala? Na. Inaana ka open? Inaana ka open. Grabe ha. So, basin og Huwangis dili bypass. aware ang atong mga pulis ane. Murag. Diha. Need yun ta mag-operate, Chip. No? Kay murang salot yun sa tuang community. Komunalis na silang barangay kung asa mo palit. So, yaw. Mas dako ba yaw penalty kung you are pushing or selling? Yes. Kaysa sa user ka. Unsa man kadong user ka, isa nga usahay lagi dak. Primero user ko, pero ako na-discoveryhan nga, mamaligya ako, makalibre ko sa akong para matuyok-tuyok iyang commission, imbis iyang commission kwarta, droga. Ay, pastilan. Muna ay nagyud mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Greetings sa tanan natong mga likers ug followers sa kini ang akong Suliran official writers page ug a big shout out sa mga maminaw nato sa DYHP RMN Cebu sa ato ang Facebook account, no, nga mapaminaw nila ang mga programa sa ato ang stasyon, especially ang kini ang akong Suliran nga programa nato matag alauna Monday to Saturday. Yes. Unsa ato makuto na pagtulunan, Doc? Pagtulunan ko ng adlaw, ato ni mga kini if you want to be happy, stop complaining. Sige lang kag reklamo niya, wa kay gibuhat. Kanang naggamang kay ta usahay ba magsigitag pangitag sayop, magsigitag 12 kung unsay bati, adto ta focus sa nindot. Mao gyud. Para di taw ano usahay ba kanang di gyud na makatabang ang pagsigig reklamo. Mas may pagmutampo ka solusyon. Naay mga panahon nga mas advisable ang maghilom-hilom na lang ta. Or do it yourself, no? Be helpful kaysa magsikag reklamo ug di ka waka kauyon halay kay buhat. Mao gyud, no? Tabang. Kasi mga igrita to do. Mga dahil sa mga taga Hinunangan Rosary Academy diya sa Southern Leyte, no? Musta naman mga taga Hinunangan Rosary Academy. Musta naman inyong eskwelahan diya, hinaot nga okay ra. Ug ang kong eskwelahan diya sa Sugod Southern Leyte, no? May pagpaminaw sa mga faculty and students sa St. Thomas Aquinas College, no? Diha ko nag-high school, dugay ng panahon, no? Uli niya ko diha po ug makalugar ug makabisita ko diha sa aton. Labi na sa among barangay Buwak Gamay, Sugod, Southern Leyte. Maadjong adlaw ninyong tanan diha. Yes. Og punto medical karong adlaw ato ang letter sender kay si Charity. Charity, 28 years old. Taga Cebu City. Single ni siya attorney, about ni sa iyang mata. Yes. So una niyang pangutana do kabahin sa iyang problema, no? Normal ra kuno ang result pag eye test niya. Pero nganong naamay mga higayon nga dunay portion sa iyahang eyesight nga mukalit lang og ka-blurred. Unya ra ba mura kuno siya kasukaon og malipong every time mutunga na siya niya kanang maka-experience siya ana. Yes, ako lagi kasulti Charity, no? Awa mong pugod ko nakakita nimo. Taga Cebu City raman ka, di ba? You better si an ophthalmologist, no? Ophthalmologist. Na ako yung mga pangalan ngayon ko si Jojo Aquino, Dr. Jojo Aquino sa may Veles ug Perpetual, Dr. Cybergo diha sa Chung Hospital, Dr. Edward Tan diha sa Maternity Hospital, mga ophthalmologist na sila, ha? Ang ilang expertise, Dr. Lara Sabal sa Cebu Doctors, no? Mga ophthalmologist na sila. Ang ilang expertise is to determine unsa may hinungdan nganong naaman tay problema sa mata, either na kay glaucoma, na kay cataract, or kanto sa mga diabetic, na kay gitawag og diabetic
retinopathy. Ug depende na sa ilang pagdiagnose, magdiha po magbase ang intervention nga pagahimuon kung angay bang operahan o angay ba lang tagaan og mga tambal, no? Yes, kay basin po dili munapoy dili ra ang mata, no? It per se ang nakakos ana dok basin na ilaing factor. Basig na factor, basig taas kag blood pressure. Yes. Ha? Basin ang iya pong giadto dok was just an optometrist. Akong klaro na, kining optometrist, doktor lang yapon ni sila. Ang ilang trabaho maghimo o magsukod og mga glasses, no? So doctors lang yapon ni sila. Pero kining ophthalmologist, akong balikon, medical doctor ni sila, no? Para na ko, Dr. Rene Obra, medical doctor ko. Ang akong line of specialty is psychiatry. Ang kining mga ophthalmologist, medical doctor ni sila. Ang ilang line of specialty is mga sakit sa mata. Nga atimanon, no? Yes. So, makana siya. Lahi-lahi. So, better gyud nga ophthalmologist. Mushare lang ko ito. Bago lang ko Yes, Doc. naoperahan sa akong katarak. Oh, okay. O bitaw tayo rason nga ning laylo ko sa tennis, kinina mo ko kaigo sa bula. Mahap na. Mahap na. So, karon medyo arang-arang na makadrive na ko og tarong. Sa una sa iyo ko bangga. Basta mo backing ko, bangga. Delikado ba yun nandito kaklaro, Dok? Oy. Correct. Kanong naman tayo gitawag og katarak. Kung kaya nga atong protein sa atong linti sa atong mata, mo breakdown unya mo clam up ni siya together mo na mo kog more whitish diha nga mutabon sa atong kalimutaw mo na kuhaon sa ophthalmologist para mo balik ang imong pananaw. Correct. Iyang ikaduhang pangutana, Dok, posible ba nga hinungdan ani kay magsigi kog pasar-pasar og kaon? Maapektuhan ba di ay akong mata pero normal ra lagi ang result sa ihang eye test? Di ba mugutom ka, Dok, manghap man imong pananaw? Morag na ay mga aninipot. Yes. Pero murag unsa naman ako natanaw ha? Pero tinuod, no? Tinuod. Kung wakay pinunto, kita kag mga aninipot. Correct. Why klaro imong tanaw? Siyempre, why? Because ang ato magong mata, pareha sa other by organ sa atong lawas, magkinanglan po ni siya og kanang nutrients, no? Yes. Para nga mo properly function siya. Kung pananago po kag makina, ba nga purot-purot lang imong andaran kung wa na kay sakto nga oil or gasolina. Tinuod. Kagang-kagang yun ka. Ikatulong pangutana, do na sad kahay kalabutan akong pahuway ani, posible kaha nga tungod pod ni sa stress. You know, ako, Dok, makanotice ba ako, Dok, kung kanang ganing katong pag-take na kog bar exam? Nagpa-check po ko sa akong mata, walay problema, pero nagi times nga mo blurred siya. Either that or mag-hyperacidity ko or mag-hair fall ko. Signs of stress. Yeah, because stress kung you are under stress, you will have gitawag na itong mga multiple psychosomatic signs and symptoms. Okay. Na ako'y mga pasyente ato ni tanang laboratory workup normal. Tanan, why abnormal? Pero daghan kayo sa gimo, sakit diri, di ko kasabot na, kana. So, mga na nga, kanang stress or anxiety, makakause na siya o daghang mga psychosomatic, kaning bot pasabot ng psychosomatic, it's just a product of your mind, no? Pero there's nothing wrong with you actually physically. Kay normal raman ang mga laboratory results, no? Yes. Kay kasulay sad ko nga ingnon lang ka diri sus doktor ay sus Ellen. Katong sikog hyper dito ko. Ay Ellen, stress, pahuway. Anak gyud. Ikaupat og katapusan niyang pangutana kung ipiyong nako siya dunay higayon nga mawa ra dayon siya ug dunay sa higayon nga mutik sad gyud siya og pila ka oras una mawala unya usahay pod bisag ipiyong niya ang iyahang mata makita niya ang portion nga hanap unsa gyud kaha ni pasagdan lang ba niya or do na ba kuno tay ika-suggest ikaw, Dok, nga angay niyang buhaton? Go and see an ophthalmologist, no? Ophthalmologist. Akong ma-share lang ako ang mga tambal nga gihatag sa ako, no? Nga katong nagpatambal ko, gitagaan ko Hayabak, sustain. Hayabak is drops. Drop na siya. nako, Before the surgery na siya, tay Vigamok. Ano yung ipanghatag sa ako? Tagaan sa kog allergan, no? So these are mga medicine, but I'm sure nga you cannot buy this without the prescription of the doctor. So go and see an ophthalmologist, no? Kay kana mga mata nga super nakatired, mawita nang usahay mo recommend ko nga if you are very busy in your office, kanang you relax mga 20 minutes and then you focus on one object mga 20 feet kung asa ka dapit naglingkod niya or mga 20 seconds. More bang imo bang i-divert ang imong focus sa imong pagtanaw sa imong computer. Kaya kung na may computer ba nga walay undang-undang ikas buntag hangtod sa gabi.
Siyempre, mo ma-develop ka og eye strain, ha? Ang imong mga muscles sa imong eyes ma-tired man sad na. Yes. And ang importante, again, take care of yourself and go see an ophthalmologist, matupang Dr. Obra. Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio mo nationwide, tatak RMN. daghang salamat ug maayong adlaw.